Okay, para yon sa pagpangita og suso, no? Mga batos diri. Ay. Busy kay sila pagpangita mga suso. Ay, naog suso ay. Mga batos diri. Kaya numdum sa ko sa unang panahon sa akong kabatanon. Edad pa kog city, Putso. Ingon na akong gibuhat sa una. Busy sila. Ani gyud pagpanginabuhi sa probinsya. Kailangan ka magkahigop, magtrabaho ka. Busy kasi sila, no? Busy kasi sila. Area buyag, ang lugar, no? Hindi naman nakitaan, ilubog man. Okay. Okay. No, sabi probiyag. Ang katugnaw. Ang akong itlog di kuyos. Oh my gosh. What's the itlog kuyos? Sabi, wala ba nakalimutan yung mga butang sa bulsa? Kasi nalumoy na. Ay, asan man mo eh? Matugkad pa din ah. Hindi na ko. Lam na kasi sila dito no. Tabi probiyaga. Hindi na ko padayon dito dong. Sorry na lang ang katugnaw. Hindi na mada. Back up. Dari boss. No? Hindi man kaya na ko. Sa baan ni mo eh. Ba no ba pahuway. Tanaw lang. Don't talk too much. Okay? Kung unsay nakita, tanaw lang. Kung unsay katigit ko ani mo diha nga murag kuan, tanaw lang. Sabi so